Pag-ampo kita. O Diyos nga mahigugmaon, imong gihatag kanamo ang bugtong anak nga si Jesucristo aron among panagingnan sa pagsunod kanimo. Dasiga o gagaka kami sa among pagtuman sa kabuoton mo alang sa kahimayaan sa imong ngalan. Kining tanan among gipangayo pinagi ni Kristo uban sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga Korinto. Mga igsoon, unang-una kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipila kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamod sa katilingban, sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pakaulaw sa mga maalamon. O gipili niya katong giisip nga huyang aron pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikwal o kinamay o gipakawalay bili sa mga tao aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao, aron wala gayon makapasigarbo sa atubangan sa Dios kang Kristo Jesus. O gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Hinaagi kaniya nga himo kitang matarong atubangan sa Dios, o kita nga himong balaang katawhan niya o gihatagan kitag kagawasan. Busa, sumala sa giingon sa kasulatan. Ang buot magpagarbo, kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang katawan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang nasod kan sang Dios mao ang Ginoo. Ang katawhan nga iyang gipili alang sa iyang kaugalingong kabilin. Gikan sa langit midung-aw ang Ginoo o gitan-aw niya ang tanang katawhan. Bulahan ang katawan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, gatan-aw kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaon sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila panahon sa tingutong. Bulahan ang katawan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong tamin. Kay diha kaniya nalipay ang atong mga kasing-kasing ug nagasalig kita sa iyang balaan nga ngalan. Bulahan ang katawan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Hallelujah.
Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaw ikaw. Si Jesus misugilo nining sambingay ngadto siyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mupanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya ang sa iyang katigayunan. O gihatagan sila puhunan sumala sa ilang katapos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pisos. Ang usa 2,000 ka pisos. O ang usa pagayon 1,000 ka pisos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos milakaw dayon o gipatigayon niya ang salapi o nakaginansya siya og 5,000 ka pisos. Ang nakadawat og 2,000 ka pisos nakaginansya 2,000 ka pisos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos milakaw o nagkalot sa yuta o gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon nipauli ang agalon niadtong mga sulugoon o nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos miadto kaniya o mihatag sa laing 5,000 ka pisos. Sir, ningon siya, gihatagan mo ako 5,000 ka pisos. Tanawa, ana ay laing 5,000 ka pisos nga akong naginansya. Maayo, buutan o maayong sulugoon. Ningon ang agalon. Sangli, kasaligan ka man sa diyutay salapi, piyalan ko ikaw og daghang salapi. Dali, sulod nga rin kung ambit sa akong kalipay. Kunya, misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pisos ug mingon siya, Sir, gihatagan mo akong 2,000 ka pisos. Tanawa, ani ay laing 2,000 ka pisos nga akong naginansya. Maayo, buutan ka og maayo nga sulugoon. Mingon ang iyang agalon. Saglit, kasaligan ka man sa diyutay salapi, iyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga rin kung ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos o mingon siya, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom. Naghipos ka sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa, milakaw ako o gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, sir, ani ang imong salapi? Walay hinungdan o tapulan nga sulugoon, mingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom, naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron ibalik ka nako nga may tubog na. Karon, waha ka niya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napuno ka libo ka pisos kay may ana ay iyaha hatagan pag dugang o makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayud iya bisan pa gani ang jutay nga iyaha kuhaon pagpagikan kaniya. O kining walay hinungdan nga sulugoon ilapog ngadto sa gawas nga mga mangitngit didto maghilak siya o magkagot ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Palihog mga lingkod, mamalandong ka sa mataliyod. So duha ka pangutana, nangay na itong pamalandungan sa itong kaugalingon. Kita isip mga binunyagan, aduna tay gipiyal sa Ginoo sa tagsa-tagsa ka nato na responsibilidad. Ug ang ikaduha, kung sa may atong gihimo diha sa gipiyal nato sa atong labaw nga magkagagahon. So, mamalandong ka. Ikaw galingon, kung diya sa itong mga pagbasa karon, dahil mo ba kita mga maayo sulutuan.
O karon ako nasuot ang ano panabina. Palihog ng luho ng tanan. Novena sa Nuestra Señora sa Kasila. Pag-ampo sa adlang nga tanan sa bata. Trinidad nga Santisima, Dios o Ginoo ko, Amahan, Anak, o Espiritu Santo, mituo ako kanimo, Dios sa kamatuonan, nga dili takos maglimbong, misalig ako kanimo, Dios nga makagagahom sa nga tanan, nahagugma ako kanimo, labi sa nga tanan, Dios nga maayo, nga walay ingon. Nasakit uyamo ang buot ko, kay nakasala ako kanimo, Dios ko nga maluluyon, kay takos ikaw paghigugmaon, nagasaat ako kanimo, Diyos ko nga maluluyon, nga dili na ako makasala usab, busa, nagapakiluoy, o nagapakipasaylo ako kanimo sa akong mga sala nga tanan. Nagatahod, o nagadayeg ako kanimo, Diyos ko, Trinidad nga mahal, ug hataas o yamot nga Ginoo. Nahidlaw ako, pagkita kanimo, Diyos ko, nagapasalamat ako kanimo, Diyos ko, kay gipili mo si Maria Santisima sa mga babayeng tanan sa pagkainahan mo. Kay maoy labing takos na angay sa kasing-kasing mo. Diyos ko, gipuno o gidayan-dayanan mo. Diyos ko, ang kalag o ang lawas ni Maria Santisima sa mga hiyas, sa katahom, sa kamahalan, o sa daghanan nga mga grasya, nga takos o angay sa bansa, sa pagkainahan mo, kutob sa pagkamaumiya, nga mao ang pagpanamkon kaniya ni Santa Ana, nga inahan niya, tungod sa paghigugma mo, nga walay ingon, sa santos uyamo, nga inahan mo. Diyos ko, nangamuyo kaming tanan, sa atubangan, sa kamahalan, sa pagkamaayo mo. Diyos ko, nga maluig ka, paglingi sa mga makaluluoy nga kalagna mo. Aron na maayo dayon ang among kasing-kasing ug mahigayon sa pag-alagad kanimo. Diyos ko, kutob sa kamatayon. Amen. Ikaduha ka adlaw. Maguna-una kita nga si Maria Santisima sa gipanamkon na siya ni Santa Ana, gitahom sa atong Ginoong Dios sa mga birtudes nga nagatarong sa kalag. Gipuno sa grasya sa pagkabuutan ug sa kalamdag sa ikaalam. Busa, sa tiyan pa siya sa iyang inahan, nakailan na nga daan, labi sa mga taas nga kirubines, mga serafines, mga arkangheles, mga angheles nga tanan, ug labi pa uyamot sa mga patriarka, sa mga manlalagna, sa mga apostoles, sa mga doktores, ug labi pa nga gayud sa mga lalaki ug sa mga babaeng tanan. Sa atong Ginoong Dios nga nahagugma kaniya sa higpit na paghigugma sa tiyan pa sa iyang inahan, o bisan dili arang makapamulong ang iyang baba, ang iyang huna-huna nagpasalamat na sa Dios sa dakong pagpaubos. Nagdayeg na sa Dios o naghidlaw na sa sinaad nga anak sa Dios, ug iya usab nga anak, nagaligad ug nagauraray si Maria Santisima sa santos nga tiyan ni Santa Ana ug iyang kasing-kasing nagadaang na uyamot sa paghigugma sa atong Ginoong Dios. O karon pangadjion sa mahusay nga tingog nga usa ka mahimayat kahari,
nga pagasabtan sa matanan sa batan. Maghimaya kahari, inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatangis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanina, ang mga gihinginan ng mga anak ni Eva. Nagapanghupaw kami kanina, nagaagulo, nagapanghila kami ni ining walo sa mga lupa. Dan, Senyora, among mag-anak ko, ilingi mo kanamo, kanang imong mga mata nga maluluyon, ug kung ubos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, nga mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maakho, ay maluluyon, ay matanis Virgen Maria, inahan nga santo sa Dios, ikampo mo kami, aron matuman ang gisaad ko nato ni Hesus Kristo agad paunta. Karon ang tagsa-tagsa kanato sa kasing-kasing nga tinaslop sa paghinusol ug sa dakong pagpaubos makimaluoy kang Maria Santissima nga atong halagdon nga patrona nga inahan sa Dios kay aron tamdon unta ug dunggon ang atong gituyo niining paglubinan. Sa batan, Santissima nga Birhen Maria, Senyora nga inahan sa Dios, kasila kang ginalipayan sa among kasing-kasing, patrona ni ining lungsod, matahog og halangdot nga hari sa langit ug sa tibuok nga kalibutan, ug labi na sa kasing-kasing na ang mga sakop mo nga pinili. O inahan namo, maluoy ka, magdumdum sa gawi nga inanak, kay among kang gihandom sa buot nga ininahan. Nagaampo kami kanimo, dakong paglaom, kay wala dungga o wala patia, gani nga adunay tawo, bisan kinsa pa, nga midamo, ug nakimaluoy kanimo, nga imong ipasipad-an o gitalikdan. Busa misalig ako kanimo, sa walay duha-duha, kasilak nga maluluyon, nakidamok ako, lingion mo ako, nga nagatawa, o nakapanghupaw, nagaagulo, o nagahila, sa atubangan, sa kamahalan, sa tiil mo, ang akong baba, o akong kasing-kasing, ihalaran ko. Dawaton mo, Senyora, ang akong mga luha, itunon mo sa kamot, sa anak mo nga atong Dios, kay mao ka na ang timaan sa paghinulsol sa among mga sala, mao ka na ang buhis sa paghigugma namo kaninyong duha. Mao ka na ang bahanti nga gihalad namo kanimo uban ni ining pagnubinan. Lamdagan mo, Senyora, kining among hunahuna, aron ilhon namo ang imong dakong pagpanabang niining imong lungsod. Dili mo pagatalikdan kining imong mga sakop, ikaw magahangyo sa imong mapuangurong nga anak. Ikaw ang magalugmay sa kaligot-got sa imong mahal nga anak, kung maisog siya tungod sa among mga sala. Kana gitugot kanimo, Senyora, kay hinagugma ka kang niya nga inahan. Magaunsa kami pagbalos kanimo, dili ikaw buot sa bahandi, kundili sa pagtuman sa mga sugo sa Dios, dili ikaw buot sa kabantugan nga kalibutan, kundili sa paghinulsol o pagbiya sa mga sala namo o pag-usap sa mga daotan nga pamatasan. Busa, Senyora, dayon na ang imong kaluoy, kay kutob karon, pagabag-uhon namo ang among kinabuhi sa pagsilbi sa Dios o paghimo sa mga buhat nga maayo. Tabangan mo kami sa paghinugot sa among mga kala, kay aron mahatingog unta ni adtong mga bulahan sa kahimayaan sa langit.
agad paunta. O karon atong awiton ang gosos o pagday kang Maria Santissima sa kasilak.
Palihog magluhod. Mga kaigsunan ko, simbahong ta nga itong Ginoong Kristo nga niuban ka nato, dinhi sa Santissimo Sacramento, niya gitugyan ka nato, isip sakramento siyang ugma, timaan sa panaghiusa o bugkos sa pagmahal. Palihog manindog. Sa hiniusang pagbati sa itong kasing-kasing, atong pasalamatan ang atong amahan tungod siyang amahanong pagtagad kanato sa daw-adlaw diha sa pag-ingon. Daghang salamat kanimo amahan kitang tanan. Daghang salamat kanimo amahan. Amahan sa gugma, gihimo mo kaming katingalahang paagi. Apan labi pang katingalahan ang pagluwas mo kanamo. Pinaagi sa imong anak, nga pinalangga nga natawo ni Birhen Maria. Busa uban sa kamaya sa mong kasing-kasing, magpasalamat kami kanimo karon ug sa umabot ug kita mingon. Daghang salamat kanimo amahan. Salamat amahan sa manindot o mamulupon ng kinayahan nga naglibot kanamo. Gihatag mo kini aron among atimanon ug maron. Kini imong pagsalig ug tanunta namo kanunay o kita mingon. Daghang salamat kanimo amahan. Tungod sa imong pag-ubad kanamo sa kanunay, pinagi sa imong Espiritu Santo na naghatag kanamo kadasig sa pagpuyo bisan pa sa mga kasakitan, katalagman o kamatayon. Ikaw nga nagauban kanamo ug kita mingon. Daghang salamat kanimo amahan. Sa imong paghatag kanamo o paglaom nga ang mga pag-antos nining panahon o kinabuhi dili gayud ikatandi sa imaya ay padayag kunya kanamo. Nakaron naangkon na sa imong anak ug sa among inahan nga si Birhen Maria ug kita mingon. Daghang salamat kanimo amahan. Diha sa hilom atong pasalamatan ang Ginoo siyang magagasa sa tagsa-tagsa kanato. Karon magampo kita atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Daghang
O dinhi atong ipakita ang timaan sa atong panaginig sunay. Yes. Palihog mangluhod. Mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang